Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Majong buntag may gala, gikan sa Trento, paingon sa Cotabato, madungog ang tingog ni Dr. Kagapi. Majong buntag, gikan sa Katitkat, kuan katumuyan sa Mindanao, paingon sa West, paingon sa East. Si Dr. Kagapi ini, sa Dr. sa Kahanginan. Puha mo mga ballpen, lapis, papel, unya ibutang ang inyong cellphone dito sa picture sa telepono. Unya i-dial ninyo ning numero kay mao ning numero sa Doktor sa Kahanginan sa Radyo Ukay nga pwede nyo ma-text o matawagan kay mao ni ang bag-ong numero ni Dr. Kagapi sa Doktor sa Kahanginan. Katong karaan nagugba na to mga higala. Di na to nimo mga ma-text, di na mo matawagan kay di man mi maka-receive, guba na gyud siya. Tiguang na siguro siya di pareho sa sa doktor sa Kahanginan kay di pa. Mao ni siya may galang pag-andam na mo ha? Oh, sige. Mao ni ang numero sa Doktor sa Kahanginan nga pwede nyo i-text o itawag. 0916 Okay, pindot 0916 594 7747 0916 594 7747. Para may ano yung nakuha ang kaning numero ha, pag text mo, hello, how are you? Unsa ba diha? Guwapo pa bagyapon ka do? Paglisod pa bagyapon kag chicks ron lo. Maski na gula gon mo gibati. Text lang kay para makibalo ko kung daghan na ba mo nakakuha ng numero ho kay ako man siya balik-balikon. Buranig silang plaka ibalik-balik na ko. 0916 594 7747. So dali kayo may memorize no? 0916 594 7747. Siyaro. Mas paspas pa siguro na inyong gisulat kaysa ipindot niyo cellphone kung di mo kabalo. 0916 594 7747. Ang pasabot ana may gala nga ma-text ninyo masig Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Kay dili man na siya i-erase, di na mo i-delete. Hangtod nga dili mabasa dire sa Doktor sa Kahanginan nga live. So dili na mo na siya gyud. Maski nag-unsa kadugay ang inyong message, ang inyong text, dili na siya mabahaw noy. Kay wa may bahaway diri sa sa Doktor sa Kahanginan kay kana kung tinuod yun na imong sakit, kung tinuod yun na imong sakit, di na siya mawagtang. Unless nga ginabughat ka o gibarang ka o kundi ba kung gwapo ka o gwapa, pasig nabuyagan ka. Kung dili nangihi kag diha sa punuan sa akasya daw kay naman po daw di man na pareha man na akasya sa baliti noy. So basi unya nag-UTI ka tungod kay nangihi ka sa poste. Mo na noy. So pangutan na sa Doktor sa Kahanginan. Pangutan na kay aron maklarix ba? Clarix. Dili kina sa inyo nga mayon ko sa inyo wala na UTI ra. Ito na magiko ko sa imong gibati. Mao na siya nga ang rason nga ang kaning Doktor sa Kahanginan ituyog yun ako na siya may gala nga accessible sa inyo kay labaw na mong nasa probinsya talagsag yun mo kita og espesyalistang gwapo. Mingon na po ito mga fast na ko sa gunoy padada kaya yaga-yagaon din yung doktora ba. So 0916-594-7747 0916
0917-594-7747. Ang pinakamaayo nga inyong i-text kung mag-clinic ba ko karadlaw, mag-igat-igat ba ko o saba, mamisita sa pikas silingan. Ang inyong i-text na akong sekretary. Kay makabulog yun na siya kung asa ko di paingon. Labaw na yung opera ko may gala kay di ko ninyo makontak na ko sa operating room. Tubag ba day ko, clinic mo kakaroon lawa do. Ay Santa Cruz Digos, di. Yung ko motubag na kinagunit man ko kuan, nagunit man ko abre mantiyan sa pasyente. Alam nga motubag ko, yes doc, yes ma'am, yes sir. Dili pwede. So, dito sa kong sekretary mo text, ang iyang numero 0995-221-8007. 0995-221-8007. Kung gusto nyo mo manawag, ang landline yung gamiton, 082-284-6455. 082-284-6455. Kuha ninyo. Ako din usbonon niya kung wala mo nakakuha gyud sa numero, ugla ang numero sa chicks ang inyong nasuwat. Kanang mga manoy diha nga mahilig og chicks, chick boy, pwede boy, Basig na mali, So balik ko na siya unya. Nag-congratulates ko kang Dennis nga wala ni dayon og pagkandidato. Kay mong pamilya mahigala, gikan sa kong lulo, paingon sa kong papa, nidagan. Mas maayo pang nanagan sila sa Casillas ba, kay madaog pa. Kusik-kusik, yung kag panahon na nalabaw ng wala mo political dynasty. Wala gyud unya sakit sa ulo pagka papayog ka masanay ba. Kay grabe, ang imong sweldo butang nato isa ka gatos. Ang ngayog kwarta sa imo 1,000. Saon na nimo din? Usawa na mo na pag-atubang din. Maglabad yung ulo ba? Masig gabi Masig kadlawon. Nuktok sa inyong balay. May nga na mo pamahaw diya do. Sir. Tulog. Mahilig na ba kag privacy? Usawa na mo pag-privacy nakapatong ka sa kung bisis niya. Bigla lang na manuktok. Di maibot. Maayo na lang yung ka din nga wa jud ka nagpadayon. Kaysa tinud pa, urag sakit kay sa buot, labaw na yun nga kita mga private citizens kana kaning gusto lang gyud nato nga happy ka sa atong trabaho. Kung happy ka magsigig tabi din, pagtabi na lang ayo nga pila-pila ng politika Okay, abi ba nimo urag worth it dili gid siya mahigala. Amo kaning mga mahilig yun sa politika, maura siguro na yung trabaho. Kana pwede, pero kay ang imo manggong kitang mga gikan sa seminaryo, urag service oriented yung nga way kuan ba. Wala bay kabayad, wala ka puli. So, ang imo pagdesisyon nga dili wala ka ni dagan, congratulate gyud ka. Kay maski ako, gikan pa sa atong 2014, itong 2014, sige yung ko supian ang mga incumbent atong panahon incumbent nga mga mayor, vice mayor, mga tanan ba? Yan. Dagan sa akong ticket dok kay ano kay sikat na kakayo. Wa jud ko nagpadala dok din. Kay kabalo man jud ko kung say repercussion ba. Ano sabi Bisaya sa repercussion ay ambo. Santa Cruz Digos, malibang ang manguros. Okay, so congratulations din. Nawawa ka na padayon. Ikatulong mahigala. Rag mubo kay panahon ba, pero importante gina akong isulti sa inyo. Halos kamutanan, way labot ding mga medyo asinso na gamay mahigala na ay pariente sa Saudi. Mangayo hinabang sa gobyerno. Karon, ang gobyerno mga mayo man tag kuano kasing-kasing kay mutabang man. Pero lisod-lisoron jud nila ang pasyente nga nangayong tabang mahigala. Number 1, gamay lang gud.
Nagpatabang lang. O, bisig gamay lang gud kay magpa-opera, na ipailiton, unsa ba? Lisod-lisoron kay pagayuan pa og medical certificate. Ang worth sa medical certificate sa doktor nang kamong naa sa gobyerno, kamong nag-handle og kanang gusto magpatabang. Labaw na gyud mga sekretarya nga isog pasliyon. Pangayuan lang medical certificate. Unya, kadaghanan sa private doctors, dili na siya ma-issue og medical certificate. Nga way bayad. Magbayad pa ka sa medical certificate, usay pa gani, pabayron pa gyud ka sa iyang konsulta, kay nagkonsulta man ka. Di man po kahimuan ng medical certificate kung wa pa kaniya makita. So, hassle na kayo na sa nagpatabang, imbes ka wala na pamiliti. Pabayron pa dito sa doktor ba? Nga may government doctors nga mo issue of medical certificate. So, isa na gitagaan ninyo isa ka cross nagpatabang mga manoy diya sa gobyerno. Ayaw na mo pangayo ng medical certificate, noy. Nang, miss, Mrs. Ayaw na pangayo na, kay nagpatabang lagi na siya. Kung mubutang siya na si ID unsa ba inyong kinanglan, ayaw na ng medical certificate. Kay pagka-useless na may gala. Asa man na mutog doon? Dito sa iyong drawer ba? Di ka na inyong basahon. Makita na yung medical certificate, okay na. Kung papel na gamito na ako, di man po kumusugot may gala nga papel, ordinaryong papel, printed man na ako mga medical certificate. Kay paingon mo na abroad, labaw na gitong tuwa sa California, Germany, New York. Mag-issue man ko na. So, dili yun ako na siya pwede, dili official. Di mahal. Number 2, kani yun hinoon, wala yun ni kay balo ang opisina sa gobernador, mayor, o kinsa pa man mutabang di ba? Abot lang kabalo pod ang gobernador, kabalo pod ang mayor o councilor nga natabang. Mangayo og clinical abstract. Kasabot ba mong unsay clinical abstract? Nagpataka naman siguro mong request Ang medical abstract no way, mga manang, mga miss, mga misis, mga tiguwang, unsa ba? Ang medical abstract o clinical abstract, history na siya, history na sa pasyente, physical examination, ang daga niya sa pagka-admit niya. Kung wala siya gi-admit, konsulta lang, saan niyo paghimo o clinical abstract nisulod sa clinic, ang complaint, ubo. Kung saan may himuon nimo anang clinical abstract Niatos clinic, nagpakonsulta kay magpa-opera. Daay sis sa tutoy. Kung butang na ako dito sa imong clinical certificate nga cystosarcoma phylloides, nabuang na, wa gani imo kasabot. Labaw na yun ang history. Kay, ang history wa kay masulat kung sa outpatient lang siya. Ano man, ang main composition sa clinical abstract kay unsay nahitabo niya pag-admit sa ospital, unsay gihatag nga tambal, unsay nahitabo sa tambal sa iya, gioperahan ba siya, unsay gihimo pag-opera sa iya, basta gitanggal ang iyang tutoy, wala man kay outpatient man. Meaning anang clinical abstract, course in the ward. Course in the ward, sa imong kagaral nga igor ano pa ng konsulta pa, niya mangayo ka clinical abstract, it only means one thing. Kanang nangayo ang clinical abstract, it only means one thing. Walay nahibaw-an kung unsang purpose sa clinical abstract. Ang clinical abstract is usually doctor to doctor, hospital to hospital. Kung kabalo mo. Basig nagapataka lang yun mo request ang clinical abstract, pero wala mo kasabot.
Kaya ang clinical abstract usually na medical term. She was admitted in the hospital given this cefuroxime, antibiotics for a pre-operative operation. Nakasabot po? Wala. During the operation, she had a hypotension with possible sepsis. O kasabot gapon mo? Wala. So pataka lang yun request ng clinical abstract ba? Labaw na yun aning mga dagkong tae sa gobyerno, mangayuan ang clinical abstract kay lisod-lisoron lang yun ang pasyente. Unya, ang pinakalisod mga manang. Ang clinical abstract dili na sayon himuon sa doktor. Kay usually sa ako nga paspas na kay ko mag-computer, mag-type, paspas na gyud kay ko gyud. It takes me 1 hour to make a clinical abstract. Unya kung konsulta lang, usaon na ako na unsay iswat na ko dito sa clinical abstract. Usay gani magkapamalikas ko may galo. Kading mga tawhana, lisod-lisod ra gyud ang pasyente nga nangayog tabang. Naay bayad dir sa mga gala. May bayad na. Ako kung maghimo ko clinical abstract, labaw na gyud pang abroad, ang bayad ana 2,000 ba? Kung kani sa lokal lang, maluoy ko sa pasyente oy. Maski gamit ko sa akong oras nga pertig yung higpit na kay sa akong oras may gala. Mapugos ko ba? Kaya maghilak-hilak naman ang pasyente, kaya di databangan. Ang problema, pag-abot dito sa clinical abstract, di ka ni basahon. Unya, pahulaton ang pasyente na ngayong tabang. Hangtod, balinta na lang. Kung saan ito ba sa clinical abstract, di gasto ang pasyente, gi-usik-usik ka ninyo ang panahon sa doktor, o ang kwarta sa pasyente, unya, di dahil niyo basahon. Alam di mo kasabot sa gisulat sa doktor. So, from now on, ikaduha na lang ko the history of clinical abstract. Ayaw na mo pangayo, kay you are just showing your stupidity. Wa mo kay baloon sa purpose sa clinical abstract. It is usually doctor sa doktor, hospital sa hospital, kay para dili mi mag-usab. Dili mi mag-usab sa laboratory, dili mi mag-usab sa iyang gihimo, kung gioperahan siya sa gituli siya sa una, pagabot sa among gituli daw siya dito sa Surigao, alam nga tulion na mag-usab ron. Alam mo nagyugugje ko ana siya. Kanang major surgery. Dili na mo mahibaw ana siya ba? Kung sa gihimo sa sulod sa tiyan kay sarado man pag na-zipper o bisiper na ilang tiyan nga gioperahan day anang doktora, abrihan na mong zipper, tanaw ni mga ay gitanggal man day ang tungol ani. Nya kay ang terminology dito sa clinical abstract di man kasabot. Gastrectomy with gastroduodenostomy. Unsa man daw tong kabawa to be? Wa gyud mo kasabot. So kamo mga sekretary o kamong tigdawat o patabang ba? Isulod na sa inyong utok. Kay nagapakita lang mo sa inyong ignorance gani. Pakikita lang gyud mo. Magkatawa lang gyud kami mga doktor, mga surgeons kay nangita og clinical abstract, kasabot ba dai siya sa mga isulat sa clinical abstract? Wa man. Isa may pabasahon niya, doktor dito sa ilang kilid. Wala ba yung doktor mo? Tupad sila dito. Ayaw na mo pagdiman o clinical abstract. Especially kung dili siya admitted sa hospital. Kay ignorant ang no-reflex sa utok. Ignorante lang yung kakayo sa clinical abstract ba? So, especially aning mga agencies diri nga magpatab ng ngayo ang tabang, ayaw nang pangayoan ng clinical abstract. Kay usik-usik sa panahon sa pasyente, ang iyang panahon, ang iyang kwarta kay bayad man siya imbes nga pamilite niya, ibayad niya sa itong clinical abstract, pastilan. Usahay lagi, makapamalikas ko, makasaba na ako ang pasyente nga, diwa man siya labot, nangayo lang tayo sa tabang. Dili mo na siya pwede malibre na mo, kay usahay gani, isa ka oras ko maghimo maghimo, mag-drawing pag yun ko, kay ang labaw na yun ang kanang
surgical technique. Sabot mo surgical technique, wala po no. Giunsa na ko sa pag-opera. Muna surgical technique. Unya ang terminology dito sa surgical technique, incision on the superior umbilical going to the inferior umbilical. Kasabot mo? Wala. Oh, tapos we did an exploration of the liver, spleen, duodenum, and then we found out there is a mass on the head of the pancreas. Kabalo mo na to? Wala po. Ha? Pagka madismaya di ko sa inyo, bakit? Nagpakita mo o ka ng sophistication, sa Bisaya, sa sophistication. Nagpakita mo hilas. Di man ay mao. Pastilan, oy. Kanang mga opisina diha ng mga clinical abstract in town. Pagtuon mo in town. Kung dili mo tigpaminaw sa doktor sa kahanginan, kamo mga mangayo og tabang sa ila, sutian niya. Sabi na lugod mo sa doktor sa kahanginan, kay daghang kay mga information dito mga kinahanglan, may bawaan ninyo ba? Oh. Napag-isa, katulo may gala. Naay musuwat ang mayor, musuwat ang councilor, musuwat ang gobernador. Please take care of this patient and indigent. Kung sa may expectation dahil ninyo? Kamo. Sa hospital, nga private. Mo shoulder tanan sa medicine, mo shoulder tanan sa laboratory, mo shoulder tanan sa pag-admit sa hospital. Di na ba ninyo bayaran? Office of the President, mahigala. Pila ka bulan bago mo bayad? Office of the President na ha? Nanay budget ang presidente ana? Mubayad sa doktor. 8 ka bulan after sa operation. Nga muhulat pa man pag may another 2 months sa hospital nga mo release sa kwarta. Di pila. Napulo ka bulan bago na mo madawat ang among bayad. So saan yung tabo? Natangkong in town ang surgeon. Way bayad. So dili gid mo makakuan sa ako nga igala kay mo na trabaho na ako. Pila na katuig karon nga Office of the President. Sige kung balik-balik tawag sa ospital, wala pa man ni bayredo. Niabot na lang og 8 ka bulan, usay isa ka tuig, wala paghapon siya bayre. Usay tanaw niya sa ospital, usa may isweldo, usay palit og tambal, Santa Cruz Digos, mao ni problema. Kung dili gani mo makatabang, ayaw lisod-lisod ayaw lisod-lisod ang pasyente kay naglisod na gani sa iyang gibati, inyo pag yun ilansang sa krus. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Nya nagpatong na mo diyan, oy. Nagpatong na mo diyan kay lisod kay ning wa mo kapatong. Ano mo ibulpin? Mao ni ang akong bag-ong numero para sa Doktor sa Kahanginan nga maka-text mo. Kung wa ninyo nakuha ganyan sa sugod, karon ibalik na ko. 0916 594 7747. 0916 594 7747. Pag-text mo, hi, hello, gwapo pa paghihapon ka daw, Tagaluan ni mo daw, taga Jose Abad Santos ni daw, taga Balot Island ni daw. Aron makibalo ko kung nakuha ba ninyong numero ani kay nayuban ang ilang pangutana emergency. Di man po katubag diretso may gala kay gusto man ako nga mabasa nako sa ere. So kung mga emergency, pwede mo mag-text sa akong sekretary. Yung sa may matabang Dr. Adi, 0995-221-8007. 0995-221-8007. Wala man siguro mong kabalo nga ang akong sekretary, pag importante gani kay ang message, i-relay niya sa ako. Kaya pag human ako opera o sabay akong gibuhat, matubag na ko siya. Siya na yung magpadala sa answer dito sa inyo. So, ang numero sa Doktor sa Kahanginan na pwede nyo i-text is 0916-594-7747.
7747. Ang secretary is 0995-221-8007. Okay, katong nanubag gani ha sa kung ingon nga kuan, ibutang ko ninyo kung asa mo dapit ha. Kaya ron maka kuan ko, maka sa tawag na. Kanang maka great po ko sa inyo. Sa yung surod yung pagka in English na ko noy, na pagka mistisyong panot. Ha? 0935-740-04222, female 68. Sorry? Sakit, duha ka tuhod, ingon sa doktor, kuhaan og fluid. Ang duha ka tuhod, mayo ka bana, dok? Yes. Kay pagkuha niya sa, kuha na siya, tungod sa imong arthritis, magtubig man na usahay may gala, kay napanit na ba ang bukog? Kuhaan gina niyang fluid. Pag kumana na, pulihan niya o kanang dili brake fluid, ha? O engine fluid, ha? Dili pwede. Ha? Pulihan niya niya steroids. Kaya wala man ta atong tag 50,000 gani nga panto synthetic nga fluids sa atong mga joints. Mahalagi kaayo kay makahurot yun siguro mga 700,000 to 1 million ba itong fluid. Pero forever na to. Wala po dito sa Pilipinas. Kaya tuwa dito sa Singapore lang. Wala dire. So, steroids na lang among igamit. Niya may po kayo magdugay man po ang walay sakit. Dugay-dugay po. Pero usually, mabalik yun ang pain. Kaya ang problema na sa joint man yun na hingara. So, may nakuha ang tubig sa kung daghan yun 0949-514-4966. 82, male. Akong problema, nagahupong right and left foot. Maintenance meds, 10 mg amlodipine, 50 mg losartan, tamsulosin, 200 mg, 60 mg diamicron. Dangi ang imong amlodipine, ang dangi ang amlodipine kay mo na nakahupong sa imong tiil. Kung wa kay diabetes, wa po kay laing sakit, sama sa sakit sa kidney, ang possible nga nagakuan ka, nagahupong ka is sa amlodipine. Ano ang magandang gamot sa sakit na ito? Undangi lang tambal aninoy. Ayaw lang sa pag-inom og laing tambal kay pag human anag di pag siya mo use, nagitay problema sa imong kidney ana or sa kasing-kasing. 0921-208-6425, 50 lalaki. Kapila gyud di ay malibang ang tao kay ako kaupat man gud ko lang okay lang na dok kada adlaw basig ka isa. Kung kaupat ka malibang sa isa ka adlaw naay problema nimo ang tawag ana dong irritable colon. So nagyud kay ginakaon nga di mo angay ang imong lawas. So kana gyud siya undangon gyud na siya kay taa kay di man kakita ang doktor ana. So, irritable colon ang tawag, anak. Ura bag mother-in-law niyo ba? Ha? Kada buntag, magyaw-yaw. 0916-352-8254. Dok, akong kaila na ay mubukol sa iyang bukton. Sakit, dako, iyang haplasan o lana na ay mugawas lamigas itom. Kung sini siya, kadaghan na ni nahitabo. May mugawas ng almigas nga ito. Ala, ibarang siguro ni. Ha? Patutuhi na niya day. Patutuhi ba? Masino de? Abi, di ta kabalo kay daghan lagi ang mga butang dilis kalibutan nga wa ta kasabot. Ang isa na may gala nga unsa na kaayo sa ato presidente. Laing hapit tanaw, pastilan. Ambot lang nila. So, pag kana ipatanaw doktor kay dili man may katag-anan na. Basig kada imong giingnon nga bugawas amigas, basig dili siguro na lamigas, basig dugo siguro na. Ha, ang gawas kay gadugo sa ilalom. So tanaw niyo na sa doktor. May possible kay biopsy po na niya. 0936-758-8044. Unsay maayong tambal aning
magsakit akong kilid dapit sa batang. Unya ginagmay ihi babae Santa Maria, Davao Occidental. Usually ni siya dahil kung magsakit ang batang, dili na siya UTI. Dili po na siya kidney. Usually yun na siya kung labaw na yun na anabot na kag 50, arthritis na siya, rheuma. Abi ba ninyong sa tuhod lang ang rheuma o sa bukton, tanan parte sa lawas mo rheuma ba? Pag-arthritis. So, istingig inom og mga pain relievers like celecoxib, 200 mg, 2 times a day. Pag mawala siya, dili na sa kidney dahil. Dili na sa kidney. Naging na problema. Pero kung di mawala siya dili ba siya mawala sa pain reliever, anay problema sa sulod. Kay posible nga nasa imong kidney, na bato, na ay tumor sa imong colon, na ay tumor gatubo sa imong mattress, daghan kaayo. So, mas maayo na tanawon sa doktor. 0995-620-5182. Dok, may high blood ko. Ang losartan gabi ipainom sa akong doktor. Ngano gabi man ipainom niya akong dugo 150/100. Salamat. Sa tinuod may gala, ang losartan o tanang antihypertensive tambal sa high blood, muntag yun na siya. Ang rason ana kay mutaas jud inyong blood pressure sa adlaw nga naglihok-lihok mo, dili siya matulog. Gamay pa kaayo ang nag-stroke, nadaot sa high blood, nga natulog. Ganun, nasuko, naglakaw, nainitan, di na-stroke. Wa pa ko kakita og pasyente nga natulog niya nag-stroke. So, mas mayo sa buntag yun naman. Amot lang nga ng ubang doktor nga gabi may ipahatag. Hello from Malalag, Davao Sur, Bosque, Bunawan, Davao City. Maayong buntag sa inyo tanan diha, may gala kamong tigpaminaw nako. Labaw na gyud kanang isa ka bariyuhan mo maminaw. Matingala bitaw ako nga aning mga tigpaminaw nako sa Malalag. Alam magtapok-tapok sila paminaw sa ako. Dili daw sila kapamahaw kung wala doktor sa kanginan. Laban sa Oriental may gala. Dili na sila mag-text kayo. Dili na sila kayo mag-text. Mabot man akong tingog dito sa Agusan del Sur may gala dito sa Bani, Bislig, no? Mabot akong tingog dito. Dili na sila mag-text kayo ba, pero daghan kayo sila. Daghan kayo sila. Dili ko kabalo nga nung maabot ko dito ang tingog nako, labaw na diri sa Bukidnon, Valencia, Quezon, maabot dito ba? Usa man na paglupad sa kung tingog no. Wa na may relay station ang DXUM dito. Pero maabot yun. Napagani usahay mga Muslim nga mo text ako ba nga dok, dadon na ako akong mga anak kay patuloy na ako sa imo. Kay kami man kabalungon mi nga ikaw ra gyud nagatuli nga kuan gyud kanang Islamic circumcision. Kung lisod dinon kay na sa imo kung nagala kay dito ko sa ni Libya ang circumcision kana yung according to Quran gyud siya. Ya patigyon kadugayan nimo mahuman kay kusog kay mo dugo. Nga labaw nang yung medyo bata-bata pa ang kuan ang bata di ko mag Islamic circumcision ako siyang ipahulat nga mabot siya 10, 11, 12 bago na ko siya himuon. Pero nagyud sa Quran nga tulian yun ang bata. Gamay pa jud kayo. Pare sa ubang relihiyon. Judaism, tulian ang bata 8 days after sa pagpanganak. Sa Katoliko, maski ko tuligot, may nga kuan pa man. Lami pa man gihapon. Mingon man gud gihapon ang kuan. Mingon man gud gihapon ang nanay nga, "Do, magpatuli ka gid." Tanawa imong tatay. Lami man gihapon. 0905
819-6276, 76 years old. Tony Maria, Tagum City. Ah, Mara o muhigda itoy od ang tiil manginit batang hangtod tiil dayon banhod na kaayo gikan batang hangtod tiil gibutangan stainless sa walang paa kay nabali sa dapi giagi pero ang gikuha na unsa ka ning sakit ug unsay tambal ingani ni siya noy basig na gyud kay dili related sa imong operasyon kay wa man ko kay balog giun sa pag-opera sa imong doktor kung nagkamali igo gyud to ang sciatic nerve pero kung tama gyud ang paghimo na posibilidad nga laing sakit diabetes Raynaud's phenomenon o Buerger's disease. Daghan kayo rason na nanoy. So, ang surgeon lagi makaibaluan na kung unsa imong problema kay daghan man kay ang himuon na examinon gyud imong tiil, ang supply sa dugo, ang supply sa nerve, tanaw na niya. So, pag pasangin lang nimo ang operasyon, di po kasultig tama ba o mali. Kailangan kita gyud sa doktor. 0905-273-3784 68 banay-banay lalaki kanunay sakit hawak UTI ba ni kung say tambal salamat ingani noy dili mo magtambal og UTI kung dili mo magpa-examine og ihi pa-examine sa gyud mo kay kadaghanan na inyong masakit inyong batang dili na sa UTI kadaghanan arthritis ano siya. 0948-471-9144 Dok, kung mapa-check up sa imong clinic ipa-subtest pa ba dili na. Ang UM multitest lang isa ka grupo sa mga doktor nga wala na swab test. Kay magbayad pa ka swab test nga 5,000 hassle pa jud kayo dili ka kadritso pagkonsulta sa amo may gala sa UM multitest labaw na gyud moagi lang ka mga questionnaire niya kung nang suspect siya nga COVID ka upirma lang ko kung dawaton ka o dili wala na swab 0946-853-6173 unsa maayo tambal ointment sa hubag ni buto na, diabetic o high blood, male, 55 sulok sa labat. Dili makuha na ointment noy. Kung diabetic ka, sa tiil ang imong samad nga ni buto, di na siya maayo og ordinaryong ointment. Kinahanglan gyud na siya og tambal nga eksaktong nga akura gyud in tawo ang dili mo putol. So, kung ipakonsulta gyud na nimo sa clinic, kay napoy himuon na sa imong tiil nga ibuok kalibutan ako ray kahimo 0951 mao nang gamay ra kay maputol na kung tiil may gala 0951-832-5985 babae 51-year-old pwede ba magpa-baksin kung naay bukol sa liog depende kung toxic goiter na siya dili karon kay bagsak yung kay na imong immunology ang imong immune system. So, ayaw sa ron. Tanawon sa yung doktor, i-control imong toxicity bago ka magbabakuna. 0975-625-3096. Male, 76, Tagum. Sinusitis, akong ilong, barado. Uno, og sipon, okay ba yung sip? Kung say spray, pangalan nindot, kay mo palit ko, salamat. Kung dili pa kay siya grabe nga sinusitis noy usually makuha na sa mga spray sa ilong ang gina-reseta nako is Drixin Drixine Drixin is a spray pero kung grabe na gyud kay ang imong sinusitis di na siya makuha ana kinahanglan gyud sa bungbahan
Pero kadaghanan sa inyo, di ang gusto magpabomba. So, ang akong ginahimo, nagay mga technique gani nga para magawas lang yun ang plema. Di lagi maligo o bugnaw. Ha? Di po mo inom o bugnaw. Di po mag-aircon. Dili po kuan yun. Bantayan yun na siya. Hangtod nga mag-uga imong ilong. Daghang kayong pasyente nga di yun makaya. Bumbahan yun. 0943-467-0800 female obrero. Off and on half dose tiyan. Giresita sa doktor kay omeprazole 40 mg kay dyspepsia daw. It's pylon negative. 10 days na inom omeprazole. Kung sa dapat dili kaunon. Caltrate plus murag makasamot sa sakit agoy. Protect kay gallbladder stone die anang. Ultrasound sa Diyos ka bago ka magpadayon anang omeprazole. Ultrasound sa abdomen ha. May posibilidad nga kay gallbladder stone. 0926-424-9554 43 male Bunawan. Sige lagig sakit ang bukol dire dapit sa kuto-kuto. Cyst ni or arthritis. Unsay tambal ani? More power to your radio program. Listener since 2004. Wow. Congrats. Tiguang na rin ka karonoy kay 2004 pa man. Doon. Kalisya dong, usay ba ma-mistaken ninyo ng xiphoid process? Bukog na siya nga normal dahil sa kuto-kuto. Karon, talag sa kita og cyst dias. Kung naamang galing, cyst na siya sa panit lang. Pero kung makagunit gani magbukol diri sa kuto-kuto noy, kinahanglan na makita sa doktor kay ngano talag sa gyud kay na magsista diha. Ha? Labaw na gyud dili ka gwapo. Ha? So, patanaw na sa doktor kay tan-aw na ko ana murag yun siya og kuan. Murag yun siya sa ilalom sa tiyan ba. 0946-608-02-93-74 babae. Dili man diabetic pero mga tol tibuok lawas ay dili man diabetic ang kuanan ang makakos sa pangatol sa tibok lawas. Daghang kaayo. Pati mo mga psychological problem. Ha? Manggawas na kita ka sa imong giutangan, mga tol ka ba? Ha? Mga tol ka. Ha? Hello cellphone. Hello cellphone. Hello, Doc. Good morning, Doc. Morning. Morning. Oo na. Nakipangutana, Doc, ba? Oh. Atong last September 22, naka-pick up ko. Unya. Tapos, na-diagnose, Doc, na ako siya. Tapos, mag-update ko nila. Positive daw. Unya. Tapos, nagaan ko og tambal, Doc, nga parang niya katong azithromycin. Unya. 5 days. Unsa daw? Isa? Lomoxin. Lomoxin ba? Unsa pa? Tapos, Doc, kanang pagka-after, Doc, kanang namurag na uli-ulian naman ko. Nga, gusto ko nga mo ato sa Dr. Obali kay atong ipakuan kung napapa ko pneumonia Nya. or daghan pa problema. Unya. Pag human ay kanang quarantine man ko mo to nga at nanghangyo pa ko sa city government sunod na tugutan ko atong October 9. Pag abot na ko dito sa doktor, Doc, di-check up ko niya kung saan ako daw ko gamay nga lema. Unya. Gitagaan ko niya levo nakusot na. Yan. Levofloxacin. Unya. Nag-start kong inom atong 750 mg Doc nga 10 days Doc ko na ko imnon. Tapos O nga atong sabi nag-start na ko inom dili ko katulog Doc. alangan kay isog man kay ng tambal.
Kay 750 milligrams na god. Levofloxacin pag yun. 2 times a day lang na siya dahil. 2 times a day lang na siya. Ibaba. Kay di yung ka katulog na kay wala kang malipong. Oo nga, once a day siya, Dok. Once a day lang, dili 2 times a day. O, 750 milligram. Kung dili nimo matolerate, kung dili nimo makaya, undangin siya dahil kay receding, kung ano man na siya, pneumonia, maayo na, ang imong lawas may bahala na. Undangin ang tambal. Undangin ang tambal. Tapos, Dok, kanang nakainom naman po ka duha, okay lang. Tama na to. Kay kung gamay na lang daw kayo magdungog nga klima, maayo na to siya. Ayaw na, basta di lang ka bation og lisod og ginawa na po. Inana day, Dok. Ingana gina siya kay usahay isugod jud kay tambal bang nga di na kaya sa imong lawas. So tagaan mo siya panahon makaginawa. Yes, Dok. Okay? Sige, kay wala tay panahon. Salamat kaayo, Dok. Sige. Wala tay panahon, may gala. Basta ang bagong numero sa doktor sa kahanginan 0916-594-7747. 0916-594-7747. Maayong buntag kaninyong tanan.